Akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Opera o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si MM, 40 anyos na karon. Minyo ug may tulo ka anak. Nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsigig huot sa kundukhan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang bag-o lang kong nakahuman sa akong pag-eskwela. Ingon ini ang mga panghita po. Congrats na to, M! Graduate na kita. Managyan ang atong kalbaryo sa pag-eskwela. Lagi dyan ay finally, no more to sleepless nights na kita. Makaginawa na kita tarong day. Yes, wag yun. Unya, unsa may plano ni mo? Mangita din nagtrabaho? Na, wa pa na sa akong nauna, dayoy. Deserve sa tingali na ako nga magmalingaw-lingaw sad ko, no? Nga ikaw di ay? Depende lang, ani. Nak, MM. Pila naman kakagabi nagsigig atuban ng laptop ni mo. Nang-apply kog trabaho, Makod. Nang-apply kog call center. Uy, nga nung call center man. Dili ni mo gamito ng imong kurso nga mass communication? Nang-apply man sad ko, ma, pero wa pang gitawag, Huwat lang kog unsay maunaan ni, ma. Oh, dala. Ikaw gud ang bahala. Na, ako gani. Bisag ba extra akong gikuhang kurso pero nag-call center ko ay. Unsaon man gani, numas na ko magsweldo. Unya, breadwinner ba ako sa amo. So ano yung go trabaho nga, mas dako ang kita. Ay, maalaki, Ako, ani. Huwat lang kog asay manawag na kog una. Wala. Ay, nag-email na ko, Yads. Oh, tanawa da yun. Hala. Basta sa imo na nang gi-applyan, day. Yes. Alam niyo, nag-email na ko usa sa ako mag-apply na call center company. Nya? Og, naako na ini siya interview nila, ugma. Wow! Good luck, day. And kung dasdaan na kay for sure, magkapasar jud ka. Ay, magdilang anghel ang takayads, uy. Oy, murag nahiga mo naman kaan na trabaho, AM. Unsa naman day balita sa imong gipang-applyan? Na, usa ka po ukra ma, may reply ma, Nya, wa ko mo ko ato kay ubos kayong starting salary rate nila. Mao ba? Unya anak na lang gid ka ni anak. Basin mo. Ang importante nga, nisweldo ko dako-dako. Unya, makatapang pa ko ninyo ni Papa sa mga gastuhan din. Nak, ay palabi ha. Wala ba may mangayo nimo? Ma, Usa pasad ayaw kay palabi una namo. Kay kaya ra gyud kayo ng papa nimo. Pohon kung doon na kay plano nga magminyo, ay pagduha-duha ha. Tungod lang namo. Total na naman kasustong edad. Og ang importante para namo, nakahuman ka na sa imong pagtuon. salamat, ma. Mamay ka na ako? Im. Kana kon andam na ka. Pagkabuhi naman sab ko nimo. Kay doon naman kay tinigom. Kung mo na, sige, pamay sa amo.
Salamat. Salamat sa pagtambong. Salamat ninyo! Thank you. Unsa dong? Nataktak ka sa mong trabaho? O lagi day. Nga naman, Nagpuskating ang kumpanya day. mao ba? Pasensya ka day ha. Sige lang, mga apply lang kong laing trabaho. Mangita dahil kong trabaho aron nga makatabang gihapon ko nimo sa mga gastuhan din sa bahay. Recorded by X Thunder Gaming. Ang guno nako, dinhi magsugod ang akong stress, sukad mataktak ang akong bana sa iyang trabaho. Kaya ang tulo na mo ka mga anak, pulos naman ang eskwela. Misabot lang sab ko kay dili man sa tinuyuan ang sitwasyon. Hinungdan, nga mis matayod pagyud kog pang-apply og laing trabaho sa call center, bisag sideline lang. Pero bisag daghan ako gi-applyan, wa pa man gyud bisag usa nga may reply sa akong mga application emails. Unya, dong, kumusta namang imong pagpang-apply? Hoy, ayaw dayo eh. Grabe ang kompetensya ron. Wala kayo mo dawat sa kong edad. Mas nangita man sila ka ng fresh graduates good. Sige lang dong eh. Samtang wa pa ka makakita trabaho, napamasap ko. Usbon lang yun nato ang budgeting din sa bahay aron makaigo ng sweldo nako. Salamat sa pagsabot day ha. Maoday ni Hoggo ka, kaya stress day kasi mong bana. O niya, kaya pa sa mong sweldo. Maging problema yats. Kay inot-inot ragyod na akong sweldo nako ay. Tuloy biya nakabuok ang among anak. Hoy, timing tayo. Nag-hiring ang among kompanya, pero medyo hectic yun ang schedule. Ha? O niya, dili sa ni part-time ha. Full-time yun siya. O basing ganahan ka. Ay, sige lang yats, P. So yan akong apply. Dako yun ang chance dahil nga madawat ka. Kitaas na ba kayo kag-experience? O dagan sa kagiagian nga company? Pero dahil, dili lang garanti ang weekends off niya ha. O sasad, 6 times a week ang duty. O niya, kaya ni mo. So yan lang ako yats. Kinahanglan man cute. Day, pasensya ha. Imbis ako ang tamoy angay nga mukayod o maayo kay lalaki ko. Pero niya, ikaw na mahinon ang nanlabaho para sa tong pamilya. May kaso dong, uy. Ang importante, mo-survive ta. Doon sa mangko, eh. Maramag nagkuot ang akong dugan. Maraglisod yun ikinawat, ha? Naunsa man ko. Francis! Francis, tabang! Tabang, Francis! Di ko ka ginawa! Lately, magsige kuot ang akong dughan. Unya, maglisod ko ginhawa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, posible ka nga tungod sa stress maong magsigig huot ang akong dughan, unya usahay maglisod ko ginhawa? Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko sa akong blood pressure. Normal raman. Pero nakabantay ko sa akong kaugalingon nga grabe ang akong mood swings, hinungdan nga magsigimig away sa akong bana. Posible ka nga tungod gihapon ni sa stress? Financial stress man gyud ko good, kay ako ra bayay ng trabaho para namo. Unya wa ko'y choice kay naamang ko'y tulo ka mga anak nga nagsalig pa nako. Ikatulong pangutana,
Naay usahay nga murag feeling nako kadigwaon ko. If na ako'y tayong mopahuway ba yakit ko. Pero, naay nag-ingon ako nga lahi gyud ko noong pahuway kong magabi ikumparar sa buntag. Tinuod ba? Graveyard shift manggod ko, maong buntag na ang akong tingtog. Ikaw pa ito katapusan. Unsa man nga vitamins ang pwede na akong imnon. Karon ra masabgod ni gawas ang akong mga gipamati. Posible ka nga tungod na punis akong pangidaron? Unsa man ang angay na kong likayan? Mahabits man o pagkaon, palihog, tabagi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, MM. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist og mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini no mubo ra ni pero grabe ni epekto ni. The love of money is the root of all evil. Pero gwapo tay kwarta no tang lisod pod. Pero nang sobra-sobra ra gud dili na maayo. Dinanglan kuno ta mupuyo ta nga dato tan tanan. Sa may dato kuno ka kung kontento ka kung sa may naani mo. Pero bisag daghan na kag millions, billions, di ka kontento, pobre pagyapon ka. Mao na ato makutlo ang pagtulunan karong adlaw. Ang atong magtatampo karong adlaw si MM 40 years old, may tulo ka mga anak, taga Talisay City, no? Kumusta na ba si Governor Roger Aligarbis? Si Rodolfo Rapada dia sa Nazareth Buhisan sining Cebu City, mga tanga Greenfield Inayagan, Jima Canteros o Eugene Canteros. Si pamanay akong ikuana, si Ma'am Blazy Kamomot. Asa naman to akong listahan si mga kauban Ma'am Blazy. Dia sa Badyan, no? Diya ba may bago lang medyas Badyan? Si Ma'am Blazy Kamomot, Dilia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherry Ann Bitanga, ug Duming Andulana. Amo ana ba may sa na may mga bation siguro si Kihor, mo anhar ba tingali among grupo sa among high school magsuroy media no. Upper Bigaa Libertad Negros Oriental, Evelyn Taburada, Edi Pactor, Virginia Pactor, Iba Rubrico, Mary Joy Tihano, no? Mga Impasis family diya sa Talisay ug mga Husayan family maayong pagpaminaw diya sa Talisay City. Punto medikal ang atong problema karon. Pinadala ni MM diya sa Talisay City, no? Ako lang ni panang kamutin. Unang pangutana ni MM, posible ka nga tungod sa stress maong nagsigig huot ang akong dughan. Unya usahay maglisod ko ginhawa. Posible, ha? Because ang kining tao nga under stress, this can cause contraction of all the muscles sa atong lawas, including sa anterior chest ug sa atong gianan sa kining hangin diya sa respiratory passages. So, tungod niya ni, murag maglisod ka ginhawa, tungod kay mahaligi na, contract ang imong mga muscles, unya kung under stress ka, mo lower ang immune system nimo, daghan ka magipaminaw nga mga uban ani psychosomatic signs and symptoms, no? Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko sa akong blood pressure pero normal naman, no? Pero nakabantay ko sa akong kaugalingon nga grabe ang akong mood swings. Hinungdan nga magsigi mi og away sa akong bana. Posible ka nga tungod gihapon ni sa stress, financial stress, manggod ko karon kay ako ray nanarbaho para namo unya wala koy choice kay naa man koy tulo ka mga anak nga nagsalig pa nako. Financial stress, relational stress, tanan nga mga hinungdan aning kinabuhi makakos og stress, no? Ang kining anxiety o paingon sa stress, normal ra ni siya. Why tao manghambog nga di ko mag-anxiety, di ko mag-depression, na tanan ning tanan. So kanusa man siya mahimong problema ning anxiety tungod kay na stress ka, tungod kay nakuyawan ka, rigwaos ka, di ka komportable sa imong sitwasyon. Mahimo ni siyang disorder nga kinahanglan na ni tambalon ni doktor ni Obra o sa parehag trabaho nako. Kung dili na ka makahimo sa imong activities of daily living, the routine nimo because under stress ka.
daghang level of stress, na stress ka kay way sud imong pitaka, na stress ka kay na traffic ka, hapit na ka malate sa imong trabaho, na apoy na stress ka kay hapit na ka gipatay or gi-torture ka or gi-rape pa o unsa gitulis ka, no? Na klase ning ganang pinaka the worst nga level sa stress kining gitawag na tuog post traumatic stress disorder, nga medyo kuyaw gyud ka sitwasyon nga duol na kang namatay, hapit na kang namatay. So mao na ang magtrabaho ka pero magpasalamat lang gyapon tayo ma'am nga naa kay trabaho, no? Daghang kay mga tao ron nga standby, no? So ingnalan po nimong bana nga kanang siya lang sa karon ang nasbalay, no? Inatay lang sa siya, ina og tatay. Kay ikaw may nangitag kwarta. So siya ay maghugas, magluto, maghugas plato, manilhig, bali sa no, bali. Ha? Hinaot magkakita po nag pangwartahan ng imong ingnon ta partner, no? Okay? Sunod nga pangutana. Naay usahay nga murag feeling nako kadigwaon ko. If naa ako'y time mo pahulay baya gyud ko. Pero naay nanggod ingon nga nako nga lahi gyud kuno ang pahuway sa gabi ikumpara sa buntag. Tinuod ba? Graveyard shift manggod ko maong buntag na akong tingtog. Tinuod na, no? Kining insomnia or problem with sleep is mo apekto mo gani sa atong biorhythm, no? O nabitaw nga kung kita din sa Cebu mo adto tag Amerika, maglisod ta og adjust sa sleep pattern nato pagabot didto kay lahi baya dito, buntag ni gabi dito bali, no? Ang adlaw dito gabi din ni. O na experience nako. No, mantos ubang mga nasod sa Europe, sa Amerika, Australia na. Kanang once nga maka-adjust na ka dito, balik na po ka diri, adjust na po ka balik, no? So mao na nga kung graveyard shift ka, mao na problema sa uban akong mga pasyente nga magparisita o para pagkatulog kay nang gabi lagi ang ilang trabaho mabali. So kung gabi ilang trabaho adlaw sila matulog. So pag abot nila sa balay ang buntag na no makatulog gud sila mga 4 to 5 to 6 hours kay mo trabaho na po sila pagkagabi. Nanglan sila sometimes, no, sometimes but not all the time sedative hypnotic medication, no? Usan akong gina-prescribe kada adlaw ni mga pangpatulog, no, pangpakalma nga ma-rested ka nga ready na pug ka pagtrabaho the next nimo nga shifting, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana, unsa may mga vitamins nga pwede na kong imnon para raman good ni manggawas akong mga gipamati. Posible ka ha nga tungod na pod ni sa akong pagidaron. 40 pa man ka, bata pa man kay ma'am. Unsa man ang mga angay na kong likayan, mahabit man o pagkaon. Well, gawas ko allergy ka, maglikay ka sa mga allergy nimo. Onya kung kanang off duty ka ayo pag inom og coffee or any energy drink kay damor ka nga dili makatulog kay kanang mga cobra kanang sana lipubitan, Red Bull, sana ting o sana usa naataas na siya og caffeine content. Kung taas og caffeine content bisag coffee gani concentrated kayo dili good ka makatulog og dali, no? So might just as well take milk kung dili wala kay lactose intolerance. Why? Ang milk magod na ni siya tryptophan, one of the essential amino acids nga maka-induce og sleep. So mao na. So tungod lagi sa nature sa imong trabaho na usab ang imong inonta biorhythm, you may take B complex, daghan man kayo na diha, no? Mga 1612, mga vitamin C, any multivitamins nga maka-increase sa imong resistance, no? So takasabot ka sa akong explica nimo diha sa Talisay City ag ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko og si Dr. Attorney Rather Eileen Batan sa inyong makanon na yung pagpaminaw sa itong programa sa RMN. Taas kay greeting sa di sa atong lugar. Assalamualaikum sa itong mga igsoon ng mga Muslims all over the world. So from all of us, Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.